Gipahimangnuan karon sa Cebu City Police Office CCPO ang mga manguliay sa kalungsuran sa magatang bahin sa probinsya sa Sugbo nga di gyud mosakay sa gawas nga bahin sa Cebu South Bus Terminal. Kinihuman nga adunay insidente sa panagsukbagay sa mga driver sa bus niadtong Marso 31 gumikan kay gayong nag-ilog sa mga pasahero nga mosakay sa gawas nga bahin sa terminal. Matod sa City Director sa Cebu City Police Office CCPO nga si Police Lieutenant Colonel Enrio Dalugdog nga hugot gyud nga gidili unta ang pagsakay sa gawas nga bahin sa terminal. Gumikan kay mabutang sa peligro ang mga pasahero. Mas maayo gyud nga sa sulod sila sa terminal mosakay aron makapahimutang og insakto. Nabantayan sa kapulisan nga bisan sa mga pahimangno adunay gihapoy pipila sa atong mga igsuunan ang di gyud motuman niini og diha lang sa gawas mo para og mosakay sa mga bus di paseroan. Kinahanglan maato po na silang dito mag-coordinate po taan nila para lang kanang mga ingana nga concern atong ma-actionan. Subay sa mong insidente, gikatakdang pagkikinabian sa kapulisan ang mga driver sa bus sa terminal aron masigurong di na kini masubli pa. Aduna na usay mga personnel sa CCPO nga gideploy sa gawas nga bahin sa terminal aron masigurong motuman gyud ang tanan sa pagsulod sa terminal og didto na manukad sa ilang biyahe. Makikalayo na usab ang CCPO sa Cebu City Transportation Office kon CCTO sa pagtabang og bantay sa gawas nga bahin sa terminal kalabot sa mga bus nga mo pick up og mga pasahero. Yes, ato gina sila dakupon kung naa sila makita nato nga naa sila mga violation nga ilahan na kami. Pero karon anay personnel is gawas nga nagbantay. Nata yung mga personnel nga nagbantay diha sa gawas. Nasayran nga ang mga driver nga nagsukbagay human nag-ilog og mga pasahero. Temporaryo lang unang giban sud sa terminal. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.